Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Ozamis, sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humawad Didi, ug sa kahugpungan sa mga kaparian sa tibuok lokal nga simbahan dinhi sa Ozamis, ikan dinhi sa Immaculada Concepcion Mission Station sa Concepcion, Misamis Occidental. Kini nausab si Father Jesse Langgam magahatod kaninyo sa pamalandong karong adlaw karon nga Martes sa ikasiyam nga semana sa ordinaryong panahon diha sa kalendaryo sa atong simbahan, Hunyo 4, 2024. Ang ebanghelyo nga atong pamalandungan karong adlaw mga igsuon, atong kutluon gikan sa ebanghelyo sumala ni San Marcos. May pipila ka mga Pariseyo ug mga sakop sa pundok ni Herodes nga gipadala ngadto kang Hesus aron pagbitik kaniya pinaagig mga pangutana. Miduol sila kaniya og miingon, "Magtutudlo, nasayod kami nga ikaw musulti gayud sa tinuod ug dili ka mahasol sa gihuna-huna sa mga tawo, kay dili ka man magsapayan sa kahimtang sa tawo. Nagtudlo ka sa matuod mahitungod sa pagbuot sa Dios alang sa tawo. Busa sultihi kami. Supak ba sa atong balaod ang pagbayad og buhis ngadto sa emperador sa Roma o dili ba?" Panakasabot si Jesus sa ilang tuyo paglaang kaniya. Busa nangutana siya, "Nganong naninguha man kamo sa pagbitik kanako? Dadi akong salapi kay akong tan-awon." Busa gidad-an siya nila og salapi og nangutana si Jesus kanila, "Kinsa man kining nawong og ngalan nga gikulit dinhi?" Ug mitubag sila, "Sa emperador." Miingon si Jesus, "Kung mao kana, ihatag ninyo ngadto sa emperador ang iya sa emperador, ug ngadto sa Dios ang iya sa Dios." Ug nahibulong sila pag-ayo kaniya. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong adlaw kaninyong tanan. Diha sa ebanghelyo, adungog na usab nato nga si Jesus giadtuan na usab sa iyang mga kaaway, but this time duha na ka pundok ang miadto niya, ang pundok sa mga Pariseyo o kining pundok nga sakop ni Herodes. Sa pagkatinuod mga igsuon, kining duha ka grupo, ini mga Pariseyo, mga sakop sa pundok ni Herodes, di ba gyud niya amigo, kontra ni sila. But I think as mentioned in the Bible, they came together, uniting themselves for the sole purpose nga bitkon si Jesus aron pangitaan og dautan no ang iyahang maayo nga mga nahimo. Diha sa pangutana, supak ba sa atong balaod, referring to the law of Moses, ang pagbayad og buhis ngadto sa emperador o dili ba? Ang pangutana. But Jesus knew nga kining mga tawhana wala gyud mangita sa kamatuoran or wala sila mangadto kaniya og nangutana aron mahibalo sa kamatuoran. They were up to something no nga magduot no para nila ang Jesus ngadto sa somehow kanang makorner ba no nga sitwasyon si Jesus. But Jesus, as wise as he is, knowing full well nga ang tuyo sa mga Pariseyo sa pundok ni Herodes dili mao ang mahibalo sa kamatuoran, iyasab silang gitubag karon pinaagi sa usa ka talagsaon kaayong sambingay diin sila nakakaton. Nganuman, first things first, kung pananglit nitubag pa si Jesus, nganong ma-corner siya, nining maong pangutana, tungod kay kung pananglit nitubag pa si Jesus og oo, supak sa atong balaod, malagmit makontrahan si Jesus sa mga taga-Roma. Ug kung pananglit niingon sad siya nga dili supak, kinahanglan mubayad gyud ta, malagmit nga kadtong mga Hudiyo nga dili ganahang mubayad og buhis, magbaton sa duglaing pagbati no nga sa kasuko ngadto kang Jesus. Apan balikon nako, sanglit nasayod man si Jesus na kining mga tawhana, they were not actually searching for the truth. So he answered them in a manner nga nagtudlo pud nila no, nagtudlo nila og mga butang no nga magdala ngadto nila sa pag-ila sa dili lang sa atong katungdanan diha sa gobyerno kundi sa atong kaugalingong pagkatao. Unsa may tubag ni Jesus, iyang gipangayuan sila og kwarta, sinsilyo. Iyang gipangutana sila ang kinsang nawong ang nakulit sa sinsilyo. Yan niingon sila sa emperador. Yan niingon si Jesus, nan ihatag ngadto sa emperador ang iya sa emperador. Apan ang
ang iya sa Dios ihatag ngadto sa Dios. Nindot kaayo mga igsuon nga mamalandong ta aning mga pulong nga. Una, diha sa ebanghelyo wala gipasabot ni Jesus nga dili manginlabot ang simbahan parte sa mga butang nga naa sa pamunuan, no, sa political kayo nga aspeto, no, sa kinabuhi sa tao o bisan diha sa panggobyerno. Kundili iya lamang gipaklaro dinhi karon sa ebanghelyo mga igsuon ang talagsaon pod nga gasa nga naa sa ang gobyerno. Dili niingon nga gihukman ni Jesus nga dautan ang gobyerno o dautan ang mga naa sa political nga bahin, no, sa pagpangalagad. Kani bisan ang gahom nga politikanhon bisan kana gikan man sa Dios kay iya man gyud ang tanan, no, iya man ang tanan. Dinhi gipasabot o gipaklaro lamang ni Jesus kung kinsa ba ang tinuod nga tag-iya sa atong makabtangan. Kung naghuna-huna ta nga ang tawo mao itag-iya sa tanan, then nasayop ta sa atoong pagtuo. Tungod kay ang tanan gikan man gayud sa Dios. Ug ang tanan nga gikan sa Dios atong iuli niya inaagi sa paggamit ni ini diya sa atong inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi nga nakahaom nakapunting dili lamang alang sa atong kaugalingon nga kaayuhan kundi alang sa uban. Mao bitaw na nga dunay political nga aspeto, dunay mga mangulo diha sa politikanhon nga bahin sa panggobyerno tungod kay sila duna sa itawag og tahas nga muhatag sa ilang gahom, mugamit sa ilang gahom alang sa kahimayaan ug kaayuhan sa uban. Ug dugang paana mga igsuon, mas maklaro na to dinhi karon gawas anang aspeto sa ato ang tulubagon sa pagbayad og buhis, no, diha sa gobyerno kay mobayad ato man no, isip sakop sa katilingban mobayad gyud tag buhis. No gawas ana nga tahas nato sa pagtubag sa ato ang sa politikanhon nga aspeto sa kinabuhi. Gipaklaro sabi ni Jesus, gipalawman pa niya, no, kung dinhi daw somehow political kaayo ang naong sa pakigsulti ni Jesus sa mga Pariseo ug sa mga sakop sa pundok ni Herodes, gipalawman niya ngadto sa mas bililhon og importante nga talan-awon sa tao. Gawas nga mutan-aw ta sa bili sa kwarta o sa atong bili sa atong kining obligasyon sa pagtubag sa mga panginahanglan sa sa politikanhon nga aspeto sa pagbayad og buhis, etc. Gipalawman niya ngadto sa pagtukmod sa mga Pariseo ni sa mga sakop sa pundok ni Herodes sa pag-ila sa tatak natong mga tao. Sa karaang panahon ang Sinsilyo tungod kay gitatakan man to didto sa naong ug ngalan sa emperador, iya gito sa emperador, siya tag-iya. Mao ning miingon siya ihatag ngadto kang Caesar ang mga butang nga iya ni Caesar ug sa Dios ngadto sa ang mga butang nga iya sa Dios. Yang gipasabot dinhi nga ang Sinsilyo ang naong naa diha kang Caesar man o sa emperador. So ihatag siya nga ngadto sa emperador. Apan ang tawo di ta malimot nga dihang gihimo sa Dios ang tawo kitatakan ta walay lain sa dagway o kasamahan sa Ginoo. Nasa Genesis kapitulo 1 bersikulo 27, di kita malimot ana nga dihang gihulma sa Ginoo ang tao, kita nahulma, kita nahimo sumala sa iyang dagway o kasamahan. But pasabot nga ang atong tatak dili iya sa emperador on bisan kinsa, kundi iya kita sa Dios. Nindot biya kayo ng pulong diha sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga Roma kapitulo 14 bersikulo 8. Sige ingon diha, niingon si San Pablo, if we live to the Lord, and if we die to the Lord. So then whether we live or we die, we belong to the Lord. Nindot, no? Tinuod tungod kay kung ang kwarta, ang tatak diha, ang hulma na kulit diha iya sa gobyerno, sa emperador o sa pangulo, iya hanap sa gobyerno aron mo pa lambo sa aspeto nga tawhanon dinis kalibutan. Apan ang tao sa mas lawom pagyud nga mensahe karon sa ebanghelyo, ipahinumduman ta nga kita gitatakan sa dagway o kasamahan sa Ginoo. Mao nga iyaha gyud ta sa Ginoo. Ug kay iya man ta sa Ginoo, nan ato siyang ilhon nga mao'y tag-iya sa atong kinabuhi. Kay sa pagkatinuod ang Dios
ug dili ang emperador o si bisan kinsang pangulo ang tag-iya nato, ang Dios ra. Ang atong numero unong obligasyon ngadto sa Dios ug ang atong numero unong obligasyon ngadto kaniya gayod, no? Iyaha gyud. Walay lain, no? Siya gyud ngadto niya. Kay siya may atong magbubuhat ug amahan. Mga igsuon ko diha ni Kristo nang hinaot ko nga makabaton ta nining maong klase sa pag-ila sa kaugalingon. Aside from looking towards our own material needs, diha nining kalibutan nga gipamunuan sa daghang mga gahom, di gyud ta malimot nga ang unang gahom nga doon natay tulubagon mao ang Ginoo nga mao itag-iya natong tanan, ang Dios nga mao naghulma kanato. Gahapon adtong Sunday nianhi dinhi sa Concepcion ang pundok sa mga Catholic Women's League kon CWL, no, sa Tibuok Archdiocese. Nianhi sila tungod kay gusto silang magtukod no og kanang mga mahimong sakop pud sa ilahang pundok ba, no. Nya nindot kay wala man ko mo appeal gyud, nagdawat lang ko nila, then ako silang giabi-abi og gibilin sa mga sakop sa parokya tungod kay duna mo koy misa sa mga baryo. Apan before ko nagmisa sa baryo, nagprepare ko sa mga gamit, nagsugod naman sila sa ilahang kining pagpaila nya sa ilahang tuyo. Nya ipangutana na sa ilang speaker, murag ilaha tingali itong coordinator tingali ito sa St. Mark Deanery. Dinhi man ang mga taga Balyangaw, silang Ma'am Nitz Karuro, sa yung mga kauban pod ang mga taga Plaridel, murag katong taga Plaridel mo ilahang coordinator, ang taga Kalamba ug taga Sapang Dalaga. Taga Sapang Dalaga silang Ati Vicky, no? Gahapon og siya sa Kalamba sila Ati Lani Maglinte, no, dinhi sila. Salamat kay ninyo dai no sa pagduo niya. Dito na, no, nindot kayo nga conversation niya. Katuna na sila murag 15 ka bugto ang apil nga gikan dinhi sa parokya. Nya dito na nangita na og kinsay mahimong presidente. Nya do na to sila napilian. Nya ni balibad man, nya madungog man sa microphone tungod kay trumpa man ako ang microphone dire para sa misa. Madungog gid sila, madungog ta ba sa mga tao sa palibot. Nya sinahitabo ni balibad nya ipangutana sa ganong mo bali dili man ka, no, tungod kay busy kaayo ko, no, daghang kay kog buhat labi na kay apil man siya, sakop man siya sa nangalagad sa kining barangay, kay apil man siya sa mga konsehalis barangay. So moto, no, nya gipasabot siya nga ang atong tulog wala dili man kinahanglang babag, no, sa atong sa atong pagtubag sa tawag sa pag-alagad sa Dios. Ang ato ang pag-alagad niya, ang pag-alagad nato sa katilingban. Ya, dili man na separate, no, kay nangalagad naman ay kadiha gamiton nimo imong pagpangalagad mo to ilang punto. So ilahang murag kuan ang imong pagpangalagad sa barangay nga paagi aron makapangalagad sad ka diha sa simbahan. Nya to no istorya na sus nindot kay og nalipay gugay ko samtang naminaw tungod kay nitando gid siya, no, na siya may mahimong presidente sa ato mga CWL dinhi sa parokya. Yung ana no ang punto mga igsuon. As long as we realize, no, hangtod nga dili nato ma-realize nga kita hinulma gikan sa Dios ug iyaha gayud kita, di gyud ta makahuna-huna nga mobalos niya pinaagi sa pag-alagad niya. Maguna-huna gyud ta nga ang atong kinabuhi atoa, ang kinabuhi nato karon hangtod ra karon munang ang ato ang focus kining karon lang, material, politikanhon, pisikal, lawasnon. Malimot ta sa espirituhanon nga mo'y labing una gyud. Kasagaran malimot man ta anang espirituhanon nga bahin sa kinabuhi o aspeto sa kinabuhi. Pero mao ra ba gyud na importante kaayo. So nindot kay ito, no, nga naka-realize intanan nya kato siya no nahimong presidente nya. Nalipay kay ko niya. Congratulations dahil sa mga CWL dinhi sa parokya nga bag-o na tong pundok no dinhi. Doon na natay Legion of Mary, mao pinakauna na akong natuko dinhi. Sanglit ako man ang Regia Spiritual Director sa Legion of Mary, no. Ato pong gipaanhi dinhi sila si Judge si Taka ug mga kauban nagtugkod anang maong pundok, no. Nag 1 year anniversary na sila atong miaging bulan. Yan, nagkatukod na to sa Sacred Heart, no. Gipaanhi po nato tong mga taga Sacred Heart apostolado sa pag-ampo niya. Nindot sad kay nain ditubag niya karon kining niya ning CWL. Ito pang gilig work jutay ang social action. Doon nanatay sa vocation committee pod. Salamat kayo sa Family and Life og Bibles of Apostolate at usan nga itabangan, no, kay naa naman sila daan to lang gipukaw, no, ang ilahang apostolado.
So far balik ko nako mga igsuon, diha nato na nasukod sa pag-ila sa atong dignidad isip mga anak sa Dios, isip mga gitatakan o hinulma sa dagway o kasamahan sa Dios. Ang atong dignidad na kita mga anak sa Dios, so ang atong nag-una na tulubagon adto ngadto niya. Ikaduha og sunod na ning atong tulubagon sa pangkalibutanon, lawasnon, social, relational, material nga mga bahin, aspeto sa kinabuhi. Mga ison ko din ni Kristo, dinhi na lang ko kutob, paano sa dili pa nako tapuson kining pamalandong, tuguti una ko sa pagtunol sa akong greetings sa tanan nga karong adlaw nagsunod dinhi atong programa. Unang-una, magpasalamat ko, balikon ako akong pasalamat yod sa apostolado sa pag-ampo dinhi sa Archdiocese no, sa pagtukod ining atong Sacred Heart dinhi sa parokya pod no, mag 1 year na pod sila karong piyesta no sa Sacred Heart. Salamat pod ni atong Regia President sa Legion of Mary sa Tibok Archdiocese. Salamat kaayo ni Mami Judge Nimpa Sitaka o kang Tito Nick Sitaka. Salamat kaayo ninyo. Mga suod kaayo nato nga mga higala ug kauban sa buhat no sa Legion of Mary. So ang presidente din nato dinhi sa Sacred Heart of Jesus mao si Tigirly Hinutan no, na siya po yung mga sakop nga murag 18 tingali ka buok sila pod. Ya ang presidente po nato sa Legion of Mary si Ma'am Rovilin Ikaw nya murag naasad sila sa mga 22 ka buok no kining Legion of Mary. Dayon sa CWL si Ma'am Carmen Sita Purke atong bag-ong president. Dayon ang iyang mga sakop na po sila sa mga 15 ngadto sa 18 ba to? Di ko sure gyud no marag naasa ang mga number pod no. Salamat kaayo sa pagtubag sa maong tawag no sa pagpangalagad mga parokyano dinhi sa Concepcion. Akong pasalamat sa mga niduaw no atong Domingo labi na gyud kang Ma'am Lani Maglinte no, siya man to ang nag-initiate gyud nga manganhi sila dinhi no magmisyon sila dinhi sa parokya. Siya mo marag nag-initiate niya gianhi ta gipahibalo ni Ate Vicky gahapon atong kauban pud kanhiay sa pangdalaga pagkumapari no. Kauban na nato didto sa pagpangalagad. Salamat kaayo taga sa pangdalaga. Sa mga taga Baliangaw kang Ma'am Nits Karuro pod no. Salamat kaayo niya. Nalipay ko kaayo kay nakaanhi si Ma'am Nits niya. Giduol ko niya pag humans misa ingon sa nako, Father, pasig na kay project diri nga nagkinahanglan og tabang ingna biya ko ha kay atong tabangan niya. Nagunahuna na kog unsay atong ihangyo para matabangan po dinhi sa Concepcion no. Salamat daan kayo ninyo Ma'am Nits no. Ug sa mga taga Plaridel no, salamat kaayo ninyo sa inyong makanunayon nga sa inyong pag-anhi ug pagduaw sa Concepcion aron makahatag pud og kadasig sa mga parokyano nga mualagad ug mohatag sa ilang kaugalingon diha sa simbahan. Salamat pud kaayo, wala madayon og anhi sa Concepcion ang mga lay ministers sa Oroquieta kay ang hinungdan ug rason dili man makaanhi tanan kung anhi sila. Mga tiguang ni intawon ang uban pod no, nya do na sila tiguang pod kaayo murag 90 na tingali to edad. Si Tatay Max no nga renew gyud gihapon no. Alagad gihapon isip lay minister. Pero ug bisag wala sila makaanhi, ako gihapon ilang gipaadto og gihimong speaker nga ni uban nila sulod sa duha ka adlaw sa ilahang basic ng Friday nya pagka Saturday ang ilahang renewal. So, salamat kay ninyo mga taga Oroquieta, pinanguluhan sa ilahang president si Sir June Konsehal June Claros no. Konsehal sa sudad sa Oroquieta, salamat kayo. Sa mga kauban no, kang Kuya Pidot no, kang Kuya Vic no. Salamat kayo ninyo no sa inyong pagka maabiyabihon po nato unya sa inyong pagtabang po nato dinhi sa Concepcion. Nagpasabot sila, nagpaabot nga puhon basin daig makatabang sila po sa atong mga projects dinhi sa parokya. So, salamat kay ninyo mga taga Oroquieta. Salamat po kay kang Father Quincy Jones Unduna, ang parochial vicar sa Oroquieta, ug ni Father Edgar Kanama, ang ilahang parish priest no. Nakahalubilo sad ko nila dito ko sa kagabi no, samtang dito ko. Salamat kaayo mga pads no. Ako pod nga pasalamat kang Mayor Jesse Vinia. Katumanggong manganhi unta ang mga lay ministers dinhi nagkadiin-diin gyud kog pangitag paagi unsaon nga maka-provide ta og tubig para sa parokya sanglit wala man tay tubig no. Agi sa kainit sa panahon, nya hinay ang mga tubod, ang source nga atong gikuhaan og tubod nga libre nga tubig gikan sa suba na kuan na pod no, nahinay so wa tay tubig sumot og giduol si Mayora. Nya nalipay ko kayo kay ingnan ingon siya nga mutabang siya no nga maghatag natong tubig dinhi sa parokya. Problema nato, tay host. Kay naay mga host diri nga gipang-donate kaniha anhiay
basig na nga lubong na pod ba no, nya di na nato ma-retrieve. Giutangan ta niya no, siya mismo nangutang og hose para magamit nato dinhi sa parokya no, munang nalipay ko kaayo. Wala pa gid siya mataod pero hopefully mataod na siya by next week, nya magamit nato dinhi sa parokya. Bali maduha na atong source no, kinigikan sa munisipyo nga pwedeng mainom, nya katunggikan sa tubod sa suba nga magamit nato para sa mga daily nato nga mga usage sa tubig. Hopefully mangita ta og laing tubod na pod nga atong makuhaan og kusog-kusog nga tubig kay hinay magud tong una. Muna itong giligwork karon dinhi sa uban sa pila nato ka mga sakop sa kumbinto no. Salamat kaayo. Salamat kaayo Nanay Mayora Jessie Vinia ug sa imong pamilya. Og sa pamilya sa LGU no, sa inyong makanunayon pod nga pagtabang nato dinhi sa parokya. Salamat kang Ate G Bulando, kang Ma'am Joy Imbol, kang Konsihal Rudas iyang asawa si Ma'am Limikar Rudas. Salamat kay ninyo sa inyong makanunayon nga walay puas nga suporta nato dinhi sa parokya. Akong pasalamat po sa mga silingan ako dinhi nga kanunay madali natong tawag no sa mga panginahanglan nato dinhi sa parokya. Kang Ma'am Rovilin ikaw, kang Ma'am Girlie Hinutan, kang Ate Grace Aranas, kang Ate Elma Burungan, kang Pare Domingo Gayola, kang Ate Dang ng Rasonable. Salamat kayo sa pamilya Luquias, sa pamilya Valuyos, sa pamilya Sinconiege no, kang Kuya Ayan Sinconiege, Ate Vilma Sinconiege. Salamat kay ninyo no. Ug sa tanan nga nahimong kabahin ni atong pagpaningkamot dinhi sa parokya, kaninyong tanan daghan kayong salamat. Mga igsoon ni nalang kukutob ayog kalimot ang pulong sa Dios, ang ayan gayod nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa kakahoy nga gitanumdaplin sa sapa kansang mga dahon bisan kunting init dili gayud malaya, ug timpo sa ting bunga muhatag usab sa maayong mga bunga. Igsoon ug usab uban sa panabang ug pangama sa atong mahal nga inahan si Santa Maria, atong gitawag mga misamisnon ug ang Birhen sa kuta, ang Dios sa kanunay magapanalangin unta kaninyo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Magamping ug magampo kanunay, igsoon.